Malipayong adlaw kanatong tanan ilabi na gyud sa atong mga kabataan. Kini ang inyong tulungaan sa kahanginan sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikatulong ang malipayon kami nga kamo makauban namo sa usa na pod kay gayon aron sa atong pagtulunan pinaagi sa radyo. Ako ang inyong magsisidya og amiga sa kahanginan ay sa Malila gikan sa tulungaan sa Libuganon Integrated School. Untaan na ka mo sa maayo nga kahimtang o ganahan sa komportable nga lugar o hapsay nga nagapaminaw sa atong pagsidya karong taknaa. Kumusta ang inyong pagtuon? Untaan na ka mo sa maayong panglawas. Among lauman nga inyong nasundan ang atong pagtulunan sa quarter 1. Ayaw kalimot sa pagampo aron kitagihan sa atong labaw nga makagagahom sa tanan natong mga gimbuhaton. Og labaw sa tanan nakapamahaw ba? Importante nga adunay sulod ang inyong mga tiyan aron dali ninyo masubay ang atong pagtulunan karong adlaw. Unta mga bata, lagsik og himsog ang tanan. Kung andam na kamo, ako kamo nga awhagon sa pagkuha sa inyong module para sa atong leksyon bahin sa mga taong masakiton, tabangan ug atimanon. Usbon ko ang atong leksyon karong adlaw mao ang mga taong masakiton, tabangan ug atimanon. Kung andam na mo, sige, magsugod na ta. Una nato sugdan ang atong leksyon, ato nang balikan ang atong nahisgutan nga pagtulunan sa nang labay nato nga pagsidya. Mao kini ang pamantayan ng mag-anak ating sundin. Unta inyo pang nahimduman ang atong gihisgutan og karon ani ana ang mga tubag sa atong milabay nga quiz. Nakahinumdum pa ba kamo sa inyo nga gitubag? Kung inyong gigunitan ang inyong mga kopya sa inyong mga tubag, atong tan-awon kung pila ang inyong nakuha nga tama nga tubag. Kabalo ko nga excited na mo bahin ini busa ani ana. Tantararan. Una nga pangutana. Pinapaamin ka ng mga magulang mo sa iyong nagawang kasalanan. Alam mo na pagagalitan ka nila kung sasabihin mo ang totoo. Magtatapat ka rin ba? Bakit? A. Hindi. Dahil baka saktan nila ako. B. Oo. Kasi alam naman nila ang totoo. C. Oo. Dahil hindi mabuti ang magsisinungaling. D. Hindi kasi kapag magtatapat ako, para na rin akong natalo. Ang tamang tubag, letter C. Ikaduha nga pangutana. May isang bagay na gustong-gusto mong kunin ngunit mahigpit na pinagbabawal ng nanay mo ang paggalaw nito. Ano ang gagawin mo? A. Hindi ko ito gagalawin. B. Kukunin ko kapag wala na si nanay at ibabalik ko na lang kung darating na siya. C. Susubukan kong kunin at titignan ko kung paparusahan ba ako ni nanay. D. Gagalawin ko basta't gusto ko dahil wala akong pakialam sa sinasabi ng nanay ko. Ang tamang tubag, letter A. Ikatulo nga pangutana. Puno na ang alkansya mo. Gusto mo na itong buksan upang bumili ng bagong laruan. Ano ang dapat mong gawin? A. Bubuksan ko agad at ibibili ko ng gusto ko. B. Bubuksan ko ito ayon sa gusto ko dahil ako naman ang nag-iipon nito. C. Sasabihin ko sa nanay ko na puno na ang alkansya ko at kailangan kong umalis upang bumili ng laruan. Letter D. Sasabihin ko sa mga magulang ko at hihingi ako ng payo kung kailan ako ito bubuksan at kailan ako bibili. Ang tamang tubag, letter D. Ikaapat nga pangutana. Humihingi ka ng bagong damit subalit sabi ng nanay mo na sa Pasko kanya bibilhan. Ano ang gagawin mo? A. Iiyak ako. B. Hindi ako tutulong sa mga gawaing bahay. C. Maghihintay ako sa panahong ipinangako niya. D. Hindi ako papasok sa paaralan hanggat hindi ako nabibilhan. Ang hustong tubag, letter C. Ikalima o ikaulahing pangutana. Nalaman mong nasira ang bag ng kapatid mo at binilhan siya ng nanay mo ng bago.
Ano ang magiging reaksyon mo? A. Magiging masaya ako para sa kapatid ko. B. Malulungkot ako kasi wala akong bago. C. Magagalit ako sa nanay at kapatid ko. D. Magpapabili ako sa tatay ko ng bago. Ang tamang tubag, letter A. Laumanamo nga inyong natubag ang mga pangutana og nakakuha kamo og taas nga marka sa atong milabay nga quiz miadto nga mga nakalabay nga semana. Buto sad nako ipahibalo kaninyo mga bata nga ang pulong nga makita o mabasa ninyo sa inyong mga module sa quarter 2 mao ang pulong binisaya. Aron mas masabtan pa ninyo ang matagbuluhaton nga inyo unyang mabasa sa matagpanid sa module. Unya na pud mga bata, aduna na pud kitay mga buluhaton nga angay ninyo nga tubagon. Kabalo ko nga hanas kaayo mo sa pagtubag niini apan kini magdepende kung kamo maminaw sa atong leksyon karong adlaw. Akong pagtimbaya sa mga nakakuha og taas nga marka sa atong quiz og sa katong mga gamay og nakuha ayaw kabalaka kay aduna pa kamoy tsansa aron makakuha og taas nga marka. Salig lang. Sumala sa akong gikasulti kaganina ang atong leksyon karong adlaw mahitungod sa mga taong masakiton, tabangan ug atimanon. Palihog ko sa pagkuha sa inyong module aron inyong masundan ang atong radio teacher na si Sir Renato Esbahande. Kung andam na mo, anay na si Teacher Rene nga gikan sa Libuganon Integrated School. Sa tanan nga mga tinun-an sa ikatulong ang mao kini ang atong unang pagtulunan sa quarter 2 sa edukasyon sa pagpapakatao. Maayong adlaw mga bata sa ikatulong ang. Ako ang inyong magtutudlo Renato Bahande. Kung katumangan ni aging semana atong gihisgutan ang pamantayan ng mag-anak ating sundin, karong adlaw atong hisgutan ang mga taong masakiton, tabangan ug atimanon. Lauman nato nga paghumani ning pagtulunan nga ikaw makahatag og simpatiya sa mga taong masakiton pinaagi sa yano nga buluhaton, pagtabang ug pag-amuma. Andam na ba ka? Kung andam na ka, palihog sa pagkuha sa imong notebook, module, lapis ug papel. Usbon ko, palihog sa pagkuha sa imong notebook, module, lapis ug papel aron sugdan nato ang atong leksyon. Ang atong pagahisgutan karong adlaw mahitungod sa mga taong masakiton, tabangan ug atimanon. Aduna kabay kasinatian nga ikaw nakahatag sa imong panahon ug atensyon sa pagtabang sa mga taong masakiton? Giunsa nimo pagpakita nga ikaw mitabang kanila? Aduna bay higayon nga ikaw nakahatag sa imong oras aron sila imong atimanon? Aron imo pang masabtan ang atong pagahisgutan karong adlaw, ablihi ang ikaupat nga panid sa imong module. Usbon nako, ablihi ang ikaupat nga panid sa imong module. Sulayan nato ang imong kahanas sa pagtubag sa unang buluhaton. Basaha og sabta ang matag pahayag. Idibuho ang malipayong nawong kun ang pahayag ng pakita og pagtagad sa kahimtang sa isig katawo ug masulubon nga nawong kun wala. Unang nga pahayag, pag-atiman sa katabang nga gikalintura. Ang hustong tubag mao ang malipayon nga nawong. Usbon ko, malipayon nga nawong. Ikaduha nga pahayag, pagpainom og tambal sa igsuon og ginikanan nga adunay sakit. Ang hustong tubag mao ang malipayon nga nawong. Usbon ko, malipayon nga nawong. Ikatulo nga pahayag, pagbantay sa hospital sa usa ka higala nga adunay grabe nga sakit. Ang hustong tubag mao ang
malipayon gihapon nga nawong. Usbon ko, malipayon nga nawong. Ikaupat nga pahayag, pagtabang sa pagbitbit sa gamit sa usa ka classmate nga gikalintura. Ang hustong tubag mao ang malipayon nga nawong. Usbon nako, malipayon nga nawong. Ikalima og ulahi nga pahayag, pagpalit og tambal nga adunay reseta sa doktor para sa miyembro sa pamilya nga adunay sakit. Ang hustong tubag, malipayon nga nawong. Usbon nako, malipayon nga nawong. Pagkahuman nimo matubag ang buluhaton, ato karong basahon ug paminawon ang usa ka istorya nga naguluhan, ang Batang Buutan, nga sinulat ni Mrs. Angelita V. Razonable. Andam na ba ka maminaw? Tara, sugdan na nato ang istorya. Adunay plano ang mga higala ni Aldwin nga magdula pagkahuman sa klase. Aldwin, magdula ta. Matud pa sa higala ni Aldwin. Sige, sige. Pero mananghid na ako sa akong nanay pag uli na ako sa balay. Tubag ni Aldwin. Sa paguli niya sa ilang balay, nananghid siya sa iyang inahan. Nay, masugot ka? Magdula unta mi sa akong mga higala. Pananghid ni Aldwin sa iyang nanay. Apan wala siya tuguti sa iyang inahan tungod kay adunay sakit ang iyang amahan. Aldwin, anak, dili lang una ka magdula ha? Kinasakit man si tatay nimo. Sulti sa iyang nanay. Gusto gayud mo kuyog si Aldwin apan gipili niya nga magpabilin sa ilang balay. Sige, nay. Ako lang muna balibara ng akong mga higala. Tubag ni Aldwin sa iyang inahan. Mitabang usab siya sa mga buluhaton sa ilang balay ug sa pag-atiman sa iyang nagsakit nga amahan. Nagustuhan ba nimo ang atong istorya? Karon mga bata, atong tubagon ang mga pangutana. Unang pangutana, unsay imong masulti sa gibuhat ni Aldwin? Miuyon ba kamo sa iyang desisyon? Ikaduhang pangutana, sa imong una-una, unsa kaha ang bation sa inahan ug amahan ni Aldwin sa iyang nahimo nga desisyon? Ikatulo nga pangutana, kung ikaw si Aldwin, buhaton ba usab nimo ang iyang gibuhat? Ngano man? Unta inyong natubag ang mga pangutana may tungod sa inyong napaminawan nga istorya. Lauman ako nga inyong nasundan ang matag panudlo nga akong gihatag kaninyo. Kabalo ko nga kaya ninyo ang pagsunod niini. Karon mga bata, atong bansayon ang matag hulagway nga makita sa ikalimang panid sa inyong module. Usbon nako, ablihi ang inyong module sa ikalimang panid ug atong bansayon ang matag hulagway. Tan-awa ang gipakita sa matag hulagway. Asa man niini ang nagapakita og pagtabang ug pag-atiman sa mga masakiton. Sumpayi ug kumpletuha ang pahayag bahin niini. Aduna ba'y kalahian ang inyong nakita sa matag hulagway? Sakto ka, ang matag hulagway nagpakita og lain-lain nga paagi sa pag-atiman ug pagtabang sa mga masakiton ug kinahanglan atimanon. Makita nato nga ang unang hulagway adunay usa ka bata nga nag-atiman sa iyang mama nga adunay sakit. Busa, umuduol ka sa imong mama nga masakiton, imo siyang sakto, imo siyang atimanon. Sa ikaduhang hulagway, unsa imong masulti bahin niini? Kini nagpakita
ug pagpakabana sa usa ka bata nga adunay sakit. Busa, kung makabalita ka nga ang imong classmate adunay sakit, unsa ang imong buhaton? Sakto, imo siyang hatagan og higayon nga bisitahon o kamustahon. Karon tan-awa ang ikatulong hulagway. Unsa ang imong masulti bahin niini? Kini nagapakita og pagtabang sa usa ka tigulang nga dili katindog. Busa, kung makakita ka nga dili makatindog ang imong amahan kay sakit iyang tiil, imo siyang sakto, imo siyang tabangan. Unta inyong nahuman ang matag buluhaton nga adunay kadasig. Karon ato pang bansayon ang lain pang mga buluhaton. Ablihi ang inyong module sa ikainom nga panid. Usbon nako, ablihi ang inyong module sa ikaunom nga panid. Dinhi atong makita ang usa ka graphic organizer. Sa sulod niini, adunay nakasulat nga uban pang pamaagi sa pagtabang ug pag-atiman sa mga masakiton. Sayod ako nga aduna kapaylain nga mga pamaagi kung unsaon nimo pagtabang ug pag-atiman sa imong higala o membro sa imong pamilya nga nakasinati og kalisod panahon sila nga masakit. Isulat kini sa mga lingin nga makita sa graphic organizer. Atong hinumduman ang usa ka panultihon nga higugmaa ang imong isig katawo sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Ang pagpakabana sa uban usa ka nindot nga kinaiya nga anaa sa atua ug angay natong palambuon. Kita nakat-on sa paghatag og bili sa atong kaugalingon ug sa atong isig katawo nga maoy nakapalig-on sa atong relasyon kanila. Kini ang kinatibuk-an nga sugo sa atong labaw nga makagagahom nga maoy sumbanan nga ang paghigugma sa isig katawo magsugod sa atong kaugalingon. Unta, inyo nang nasabtan ang atong leksyon karong adlaw. May tungod sa mga taong masakiton, tabangan ug atimanon. Ug unta inyong pamalandungan sa inyong kaugalingon unsa ka importante ang inyong pagabuhaton nga lakang aron kamo makatabang sa inyong isig katawo nga miskin bata kamo kaya nimo nga buhaton ang pagtabang ug pag-atiman labi na gayud sa pagtabang ug pag-atiman sa mga masakiton. Hangtod sa sunod nga higayon, ako ang inyong magtutudlo sa kahanginan si Renato Bahande, gikan sa Libuganon Integrated School. Dinhi sa atong tulumanon, sa radyo alang sa tulunghaan sa kahanginan sa ikatulong-ang edukasyon sa pagpapakatao. Kung aduna kamoy wala nasabtan, tabangan kamo sa atong host na si Aisa Malila para sa recap sa atong mga nahisgutan. Ayuhan ninyo mga bata, ug hangtod sa sunod natong panag-uban, daghang salamat. Nadungog nato si Sir Renato Bahande magtutulo sa edukasyon sa pagpapakatao nga gikan sa Libuganon Integrated School. Maayo kayo siya no? Ato nga nakatanan kaniya nga ang mahitungod sa mga taong masakiton, tabangan og atimanon. Atong isgutan og balik kining atong leksyon human lamang sa pipila ka mga pahinumdum. Balik kita pag-usab din sa atong tulunghaan sa kahanginan sa grade 3 ESP. Gani atong nahisgutan ng kauban si Teacher Rene mahitungod sa mga taong masakiton, tabangan ug atimanon. Balik ko nato og tan-awa ang inyong notebook ug atong susihon ang atong mga nakatunan bahin niini. Kaya nato ang pagtabang sa uban, labi na gayud sa ato mga igsuon nga adunay balatian sa lawas, bisan pa sa yano nga pamaagi nga makapahimuot kanila og sa atong Ginoo. Og karon din hinatapos ang atong leksyon og oras na para atong sukdon ang inyong mga nakatunan mahitungod sa mga taong masakiton, tabangan ug atimanon.
Sa limpyo nga panid sa inyong notebook, isulat ang inyong mga tubag. Maminaw og sabta og maayo ang matagpulong. Isulat ang inyong ngalan, seksyon og petsa karong adlaw. Ayaw pud kalimot sa pagsulat sa numero sa atong pagtulunan og para sa asa ang atong pagtulunan karon. Pagtulunan ang imong isulat. Kana, sakto na. Ablihi ang imong module sa ikapito nga panid. Pagsulat og usa ka pahayag. Kini imong ipahinungod sa bisan kinsa nga imong higala, classmate o bisan sa imong ginikanan. Usa kini nga pahayag nga ikaw nagasaad nga ikaw maggahin sa imong oras sa panahon nga sila adunay balatian o sakit. Isulat nimo ang petsa, ngalan sa imong gipahinungdan ug sa ubos nga bahin pirmahi kini. Usbon ko, maghimo ka og pahayag nga ikaw nagasaad nga imong tabangan ang usa sa imong kaila nga adunay balatian sa panahon nga sila masakit. Dinhi natapos ang atong mubo nga quiz ug kung aduna kamoy mga pangutana nga angayan ninyong masayran may tungod sa atong leksyon karong adlaw. Palihog ko sa pagsulat niini. Kung aduna kamoy gusto nga timbayaon o request nga mga kanta nga gusto ninyong madunggan, pwede na ninyo himuon dinhi sa atong tulunghaan sa kahanginan. Pagkahuman ipadala ang inyong quiz form o hulagway nga inyong tubag nga nakasulat sa papel sa online platform nga gitudlo kaninyo. O para po di ay sa atong mga estudyante sa modular distance learning, ibutang ang inyong notebook sa learning kit nga gihatag sa eskwelahan o ibalik sa adlaw na pagbalik sa inyong mga module. Usa na pud ka leksyon ang atong nga nahuman og para masabtan pa ninyo ang atong leksyon may tungod sa mga taong masakiton, tabangan ug atimanon. Basa pag-ayo ang ikapito nga panid sa inyong module aron mahanas pa ang inyong abilidad sa pagbasa. Hulaton po di ay sa inyong mga magtutudlo ang inyong text message may tungod sa mga mataong masakiton, tabangan o gatimanon. Ipadala ninyo kini sa numero nga nakabutang sa inyong kits. O kaya pwede po nga magpadala og email o kaya mensahe sa Facebook. Ang sunod nato nga leksyon, mga bata, may tungod sa mga masakiton, duawon o lingawon. Siguruha nga ikaw nakatutok sa ato nga tulunghaan sa kahanginan kada Lunes. Hantod sa sunod nga gayon, kini ang inyong amiga sa kahanginan ay sa Malila. Kanunay natong hinumduman nga ang bata nga buutan, garbo sa ginikanan.